Hi Yo, what's guys! up mga ka-Purtico fans? Nami karon sa tapad sa SM. Mag-interview ta, mag-survey ta. Nami diri karon Let's sa go! SM Uptown. Mag-interview mi karon nami sa headquarters sa BBM Sara. Yo, sulit. Hello mga Purtico fans. Tanaw na to. Mag-interview ta. Mag-interview ta karon. Ate Kuya. Ako na to interview kini Sir. Sulit BBM, Sir. Ay may pangutana sa imo. Okay ra ba? Okay, po naman. Oh. For vlog lang ni siya. Okay. Di pangutana part. Unsa ka sulit ang atong pagpunta ni BBM, Sir? Dako gayo. Sulit kita karon nga Sulit bibenta. kayo. Oh, dako tayo. Kapila ka percent, Sir? Ay, isa mag-abuto na to 100% ba? 100%. Oh, Okay. Sulit BBM guys, sir guys. Sir, Sulit BBM. bibim ta, bibim. sulit BBM. Okay, dahil si kadua na to. Punta na karon. Okay ra sir. Ay, pangutana. Vlog lang. Oh, sige sir. Unsa ka sulit ang iyong pagpunta ni BBM, Sir? Oh, dating solida gid sir kay nakita mo ginato yung mga liyok Nakita ko sige. yung naliyok. Kita gid siya para sa ato ang nasod. Oh. Unay gwapo kayo karon mga tumato dili mapasagdan. Dili mato sa uban nga pasagdan ta. Okay, salamat sir. Salamat sir. Sulit dyan. Oh, grabe Bongbong Marcos ta. Yes. Bung Marcos, BBM, BBM Sara guys. BBM Sara. Sulit. Grabe ka sulit naman Andre guys. Kita nyo karon ang content sa headquarters. Purtico fans. Bin, sulit. Tama karon For sa vlog, sulit sir. sila. Vlog. Sulit, bin. Sana ba? Dati pangutana karon, mangutana ta karon diri Sir, ma'am, pwede ka muna pangutana? Maulan lang to, maulan. Ay, kaulaw. Unsa ka solid ang pagpunta ninyo ma'am sa atong presidente? 200%. 200%. Yes. Go, go, Yes. go. Sa kadaghan kaniya na urot-urot na ganini karon kay sukat ganyan ang buntag. Grabe ka dagag ka karon. Shout out pa, shout out. Shout out ko ni Nas Kabanakan. Yes, shout out, shout out. Okay, from Purtico Vibes. Kabayan, sir. Sir, unsa ka solid ang imong passport sa atong presidente? Ikaw lang, sir. Solid kayo. Okay, daghan kayo. Nagsagol-sagol na diri ang mga tao. Grabe mga solid kayo. BBM. BBM. Daghan kayo. Tayo. Happy birthday, daghan kayo karon. Oras na ganyan yung ubat. Acting niya part. Ato na silang libuton. Nung sa gini kadaghan rin ha. Ma'am, unsa ka solid ang imong pagpunta sa atong presidente? Solid kayo. Ilan ka percent? 1,000,000%. 1,000,000% ka na. Okay, grabe ka sulit. Oh, dahil mga daga mga beautiful lady. Yes! Okay, grabe ka sulit. Sulit ta, sulit. Grabe! Grabe yung sulit ba kay? Maski unsa ta taas na linya ba? Linyaan yun ba? Yes, ana kita mga sulit. Gani. Nana diri sa heart. Nasa heart. Nasa heart ka, guys! Sige,
solid guys. Nagagit pa na karon ng mga solid supporters ni BBM kaya sa karon sa Sumatag. Nag-break lang sila sa ilang duty para makakuha sa aton pangatag karon. Thank you. Karon makita nato kita ka solid. Oh, ay, kaway. Kaway. BBM. Karon kay Denny, ipan si Mac. Tanawa dong ha. Oh, Diba? May nakamuna. Sulit. Taksihan pa yun para lang makaan diri effort man. BBM. Grabe jud ka sulit, ma'am. Yes. Sulit jud kayo. Yes, grabe. Grabe ba? Ibayan ang mga Mo gani maski kung sa kataas ka linya mo, ano? Wala, okay na tayo. Gani. Ngunit ingon nga, kahit saan, kahit kailan, BBM sa Yes. Tatlo, kung saan magtakaw ba magtakot tatlo? Grabe, pakita. Yes. ayaw na, kay lisod kayo. Grabe ka solid. Grabe ka taas guys. Ang hotel, gipalibutan, ng linya. BBM. BBM. Grabe ka solid oh. Daghan kayo. Tanawan niya, sira. Portico Vines. YouTube channel, Portico Oh, Bay. sa YouTube. Okay, daghan kayo. Mag-survey sa midre. Oh, kadaghan na oh. Kaya mo na rin yung lugar. Unsa ka orasan na linya sir? Ha? Unsa ka orasan na linya diri? Bago pa kay. Bago pa. Ah, layo Grabe. pa pud lagi. Sige Mura lang, yung sulit gani. dito. Grabe ka solid bisag unsa ka lisod sa pagpila-pila ilag yung gi kuan giantos ang pagbarog-barog. Ma'am, sir, unsa orasan na linya? Alas 12. Alas 12? Grabe. Grabe gid ka dugay. Ilaging Tanawan giantosan. nyo niya. Portico Vines. I-upload ni. YouTube. Sa YouTube. Grabe ka solid. Ikaw sir, sa orasan linya diri. Karon pa gyud mga alas 3. Alas 3. Isa ka solid yung mga tatong Sulit din kayo si BBM Sara. Oh, solid kayo. Share na lagi ka na. Portico Bay. Portico Vines. Ipakita na to ang atong mga supporters diri sa ato ang BBM Sara. Sulit. Hi. Okay. Okay, sir. Inani ka support. Inani ang mga kasulit sa BBM Sara guys. Ako ma'am. Hi, ma'am. BBM. Okay. Okay. Ilagi giantusan mabata ug matigulang nagantos gid sila sa kabugat nila pagbarbarog diri. BBM. Sulit. Yes. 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 Toyo pa lang sir. Di ba bigat sir? Toyo pa lang sa kinawigan. Hindi, layo ka lagi. Wala, shortcut na rin. Pagi na sir. Linya lang. Ganyan pa kayo niya, guys. Tingnan nyo ang ilang gilinyan sa pagpunta kataas, dinyagit sila. Puro mga solid yun. Maski taas kayo nga linya. Ilaging giantusan. Diantusan. Nagtumoy na kayo sila. Uban nga, nagingon nga, alas 12. Alas 12 pa sila diri. Oh. Gigwanta dyan nila ilang paggalinyo. Buwan tayo ilang kagutom, kakapoy. Tarang guys, magbabay kami mga ka-Portico Vines. Yes, bye-bye. Shout out ko sa mga amigo diya. Tanan, mga kuwan ako, mga parinti, mga kuwan. Basta,
BBM ta. BBM sulit ni bay. Pum pum pum.